For today's video mga katiil, ligo na ta mga katiil kay adlaw na pud karon sa ato ang panagsimba des sa atong buhi na Dios mga katiil no. Nang magugigitag simba sa atong diha sa atong buhi na Dios mga katiil no, kay gaingon ang doktor para sa kuha nga wala day tambal ani ako ang tiil, wala day maka dili pa daw pwede maoperahan. So mga katil akong mga paglaom nga akong mga paglaom mga katil nga magkugi na lang gitaog pagsimba sa atong buhi na Dios mga katil kay naa sa Dios ang atong paglaom sa atong matag usa nga kinabuhi mga katil. Saon manang dato ta ning kalibutan na unsaon manang naayo ta ning kalibutan na unya wala tay pagpangalagad sa Ginoo, useless ra gyapon ang tanan. Muna nga intras wala pa ta kiayo mangalagad ta kanunay sa atong buhi na Dios kay kung tugot man sa Ginoo maayohon ta before ta maayo atong tiil before ta mawala ang kalibutan. So laping maayo daghan kay salamat, pero di gyapon itugot ug di itugot nga ayohon ta mas maayo gyapon kay sa atong pagpangalagad aning kalibutan na mintras buhi pa ta naagyapon tay kasiguruhan insert gyapon ang ato ang kinabuhi atubangan Diyos ng buhay ng Diyos. Kana lang muna yung pinaka-importante o pinaka-dabis diya mga katil. Hala? So maligo na ta mga katil, kaligo na mo diya kay manimba tanyo no, dili ta magpasulabi sa to ang mga trabaho aning kalibutan na kay di gyapon nato na madala sa langit kung mamatay ta nang manimba ta. Wala na, maligo na mo diya. God bless, bye bye, palihog share, bye bye, God bless.